Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po nyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Martes o ga pizza 19 na. Buwan mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutaran karong butaga makigsunan pagtrabaho sa usa ka high-rise luxury resort dito sa lungsod sa Santa Fe, Isla sa Bantayan, gipahunong sa Department of Environment and Natural Resources. Straight to the Kung point. DENR og ni Cebu Governor Pambari 4. Straight to the point. Subay ni sa giingong environmental violations sa katukuran sa maong building. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad doon mga kagalaan kay doon na po'y katarungan to mahigalang Dastraya, ha? Ngano nga ilang gipatasan. Pero pag-apply mo nila mahigalag mga requisitos, mga permits, mga requirements, ang gi-approve inday ken 3 stories building. Nya okay po sila pag pang-apply. Karon nga naa na, nagsugod ang kabaho na unsa man nga nahimo man mahigalang ikaupat na nga andana, antod ikalimang andana, ang mga tao in town dito mga kaigalang nagtan-aw lamang. Kay daw dili sa mga higala makaako o dili makapalag. Kay ang tag-iya ni ining maong resort, mao mahigala si kanhi Presidential Assistant for the Visayas, Michael Dino. Straight to the point. Karong buntaga tagaan tagpagtagad mga kaigsunan sa atong paman-uban karon ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Way makapalag bisan pa man og naana sa Marcos administration, kinis Dino mahigala mayo man mo da og liot-liot sa ni. May lucky man is mahigalas Dino og suod mga higalang Gobernador Gwen Garcia. Di ala siging pataas bisan og nakalapas na sa environmental law matud pa sa DENR. Straight to the point. Karon ani ana mahigalas Governor Pambari 4 gipahunong mahigala ang trabaho ni ini. Straight to the point. Kay usaman ka kalapasan base sa balaod, ang iya mahigalang pagpatuybo pagpaturatoy lamang pagpataas sa maong building. Straight to the point. Kanta nagpagtagad rumutaga mahigala kay kinis Michael Dino mga sukin tigpaminaw. Kinini ang dili lang ta mahigala mo komentaryo og unsa kay na kuwang-kuwang pa ang atong mga ebidensya. Apan kinini ang daghay na kasulti nato. Bay-ubay ni mga nagsulti nato nga maing laki gyud kuno nis Dino. As kang ngilngiga gyud kuno ni mga sukit tigpaminaw. Nagaanta nagpagtagad unya dunay nakasulti nako nga pagdayon naog ni Presidente Rodrigo Duterte sa Malacañang. Wa niya apila paglamano matud pas Dino. Ato lang niagi katawa-katawa mga kaigalaan ha. Karon butaga tagantang pagtagad kay in fairness mga sukit tigpaminaw do na po siguro siya mga katarungan pero hilom pa man stiranas Dino hantunon. Ato ni hatagad pagtagad mga sukit tigpaminaw kay kinini ang man tamasayod sa in fairness ni Dino basin og nibuylo siya sa iyang negosyo.
Sa diha may galang na humana ang termino is a Presidential Assistant for the Visayas. Kay negosante man ni daan mahigala si Michael Dino. No, sawa pa ni mahimong matudlong Presidential Assistant for the Visayas sa Administrasyong Duterte. Kinini ang negosante man ni daan mga sukitig paminaw. Pero ako ni hinduman ato niya negosyo katulong tong kananan. Nya do na po'y bikiri mahigala sa kulon. Karon pag human mahigala sa Duterte administration, Straight to the point. pwede man daghana kay pwede man pagsulbong kayo ni Dino mga higala. Napalit ang Montebello Hotel, nagtukod mahigala nagbuntaog ng building dito sa Tops, og niapod mahigalay 11 stories ng building dito mga kaigalan luxury resort dito sa Bantayan Island. Straight to the point. Wala makaingon ta nga kangilngig no human sa iyang termino mahigalas gobyerno. Mao man ni ang pagsulbong gyud mahigala ni Mike Dino. Ngilngig gyud kumaohon. Posible mga higalang ngilngig nga unsang pagkangilngiga kay do na may daghan na kasulti nato ining Dino mga higalang medyo makalingo-lingo man kita kung tinuod. Pero speakas bahin malagmit nga na kinini ang nibuylo na gyud iyang pagkanegosyante human sa iyang termino sa gobyerno. Atong pagtagad rumuntaga sa atong uban usab nining atong tulumanon ginyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kapin sa tulo ka oras nga traffic na sinati sa publiko kagahapon. Dire sa may kalsada sa Southern Cebu tungod sa mga pagbaha human sa pagbunok sa kusog nga uwan. Straight to the point. Bida sa ako nang giingon basta muuwan lagi mahigala bisag pag-unsaon nato ba nga atong limot-limutan na lang unta ning pagbaha mga sukit tig paminaw. Pero muuwan gani ang nature gayod. Ang kinaiyahan gyud may mapahinumdom nato. Inig muuwan, mubaha mga higala, mahinumdom gyud ta mga kaigalaan sa flood control project. O mahinumdom gyud ta kinsay mga kontraktor nga nabulahan ini mga higalang flood control project. Straight to the point. Karon buntaga tagantag pagtagad kay ang Sugbo mga higala tapto gud das kinuha ay dito proyekto. 414 gud atong mga flood control projects nga nakuha. Unya ni atay kontraktor mahigala nga QM Builders na apil sa top 4 matod pa sa pagbutyag mahigala ni Presidente Bongbong Marcos. Straight to the Di point. man gikan nato, gikan man ning BBM. Unya gikan po ni BBM mahigalang palpak kining flood control project. O gikan po ni BBM mahigala nga nangahugno ning flood control project nga nakita nato ron nga dunay nangahugno. O gikan po ni BBM nang iyang gingon nga guni-guni sa to pa ghost projects. Ang ato lang nga ang QM Construction or QM Builders, in fairness nila, mayong makatingog sila, kay wata mahibaw ba po silang story mga sukit tig paminaw. Kay doon ay nakasulti na to, di po ta makatuod ayon, nga matod pa mahigala, medyo kalma man kuno kayo ni si Engineer Alan Kilante ang tag-iya sa QM Builders. May tao man kuno na indekin. Kalma, no? Sa pagkatinuod ka na, kaya ko kakita po niya personal mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Pero ang uban sa mingon nga kalma, pero lawom nagnuwas. Na di po ta makasiguro gyud og kalma lawom og duot or kalma nga tinuod yung kalma. Kay unta mahibaw sa ilang story. Base po tuod may gala ka ng 414 ka mga projects o nakuha ba na sa QM o dili ba? Kay doon na may mga nagsulti na to nga doon na man dailaing kontraktor bisag kining sa Mandawi landaan nga mga proyekto. Lahi may mga contractors. Ay. May gyud makasulti ang QM ani mga sukit tig paminaw og noon sa gyung kalakihan og malagmit pila ra ka mga projects ang ila. Mo na number 1. Og tinuod may galan dunay mga proyektong daghan ngano na top 4 sila may gala sa sulti pang BBM. Pero ang pangutana, nakuha ba na nila tanang projects? Ang sunod, basit pag moingon QM nga kung musulti lang minimo turne sa tinuuray lang. Lahi ra ba na isulti usahay sa on the air lahi pon sa off air. O sa off air dami ingon nga tinuuray lang turne bida nakuan pa magani nami ginan siya gamay ra gyud kayo or medyo kansi pa magani mi ani kay gikuha na daan ang komisyon. Malagmit ba ya? Malagmit ba ya nga mao na istorya mahigalas QM? Straight to the point. Pagtagad lumutaga mga sukit tig paminaw kay sa ato pagban-uban hining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Tumikan mga higala kay niya na karong adlaw magsugod na ang Senate Blue Ribbon Committee sa ilang investigation o sa ilang pagsugod mga kaigalaan agoy gipatawag mag-appeal ni karon. Karong adlaw atangan nato kay si Rodante Marcolita, Senador Rodante Marcolita nga mo'y chairman sa Blue Ribbon Committee mo imbestigar na og iyang gipatawag ang 15 ka mga contractors nga top 15 kadtong gibutyag mahigala ni Presidente Bongbong Marcos.
Na-appeal o patawag dito si Mr. Alan B. Kirante, ang owner proprietor sa QM Builders. Straight to the point. Sa iyang pagahilom pastira na mahigala karon medyo mabati na siguro ginato ron. Kay kinini ang doon naman tayo itong RMN Manila nga mo cover dito mahigala sa Senate, so makakuha gitag dugang mga informasyon o kung saan yung kalakiha. Palawman mahigala ni Senador Marcoleta kining investigasyon sa flood control project mga higala nga porbida na himong way nada. Straight to the point. Kanta nagpagtagad. Pero in fairness, ato sang i-open ang atong hunahuna. Open-minded lang kita mga higala nga malagmit maka-explain dahil sa Alan Kirante. Malagmit maka-explain siya mga higala nga mauning nahitabo. No? Basin day pod og unsa gitinuod mga higala nga score ani. So muna nga willing ta og nindot kayong atong pabinaon unsa gyud kay di man mga higala medyo hilo man siya sa Sugbo o karon mapatawag mahigala dito sa Senate atol sa investigasyon mga kagilaan. Niyaman Mr. Alan B. Kirante ipatawag hasta mahigala ang katong tag-iya o founder mahigala proprietor sa Alpha and Omega. Pagkabalaan mga kaigalaan sa pangan Alpha and Omega. Gisundan pa sa St. Timothy. St. Timothy Construction Corporation. Igapasangan sa Santos. Pero mo pagtagad sa tubod uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Mandawi City Lone District Congresswoman Emary Lulipap Uwano Dizon nangayo og katin-awan gikan sa DPWH labot sa pagkahugno sa pipila ka mga bahin sa multi-milyones nga pesos nga RIPRA project sa Butuanon River bisan og niaging tuig pa lang kini natukod. Straight to the point. Ano man nga pagkahugno mura magway kabilya. Naunsa man ning pagkakalakiha ang flood control project dali mang nabungkag sa baha. Kay imong tan-awon mang higala agoy mura magway kabilya kini. Ang pagtagad do butaga samtang sa Pikas Bahin Political Affairs Officer ni Senador Ruben Padilla nga si Nadia Montenegro ni-resign na sa iyang pwesto. Straight to the Kaliwa point. kini sa akusasyon nga siya ang ipasabot nga nasakpang naghitit og marijuana didto sa CR sa mga babae didto sa Senado. Straight to the point. Yawa mga kaigalan tingala to mga kababayan andito nganong do naman nanimaho na to CR murag lahi man nga pagkabaho no. Mura mag-amoy Amsterdam. Okay lang gipasusi mga kaigalan aguroy. So mo ni mga higala nga gipaimbestigahan o karon ni resign gyud mga sukit tig paminaw kining staff ni Senador Ruben Padilla nga matud pa naghitit og marijuana. Straight to the point. Kasi pagtagad mga sukit tig paminaw. Unya sa Pikas Bahin mga kaigalaan ang ato sa paghisgot kay mo ni ang leksyon natong Pilipinas nga extra careful gyud ta ining atong mga kining labot mahigala ining China. Di sa ingon nga mahadlok tas China pero ang atong buhaton sa pagkakaroon maayog mangandam kita makabarog tas tong kaugalingong mga tiil mao gini pinaka-importante mga sukit tig paminaw. Nga wa tay saligan uban og dunay motabang nato bonus na lang na. Sama mahigala sa nasod sa Israel nga mobarog isag ila og motabang ang uban okay bonus. Kabantay mo sa Israel may gala pag gira sa Iran, nibumba man sa Iran, bahala nagway Amerika mo tabang. Pero nitabang ang US, bonus. Kay kinini ang inana na mahigala kay tanawa. Unsa ni tabo? Si Zelensky mahigala, Vladimir Zelensky, nakigira mahigala ang naggubat ang Ukraine o Russia. Pag-adto ni Zelensky sa Amerika kay nagdahom lagi mga higala nga kining Amerika alay. Ay tinuod man gyud nga alay mga sukit tig paminaw. Pag-adto sa US mga sukit tig paminaw por bida. Pag-adto sa US ni Zelensky gikasabaan lang ni Trump. Straight to the point. Medyo naluoy mga kagalaan tang Zelensky. Pero ang kontra Zelensky nga superpower sad nga si Vladimir Putin. Bida nga pastilan. Grabe ka special treatment. Giablihan pa mahigala pag naog sa eroplano dunay red carpet. Grabe ang seremonyas mahigala sa pag-welcome ni ining Putin dito sa American soil dito sa Alaska. Nyatong Agosto 15, parking may galang Air Force One. Kanang Air Force One mao na eroplano mga kaigalaan sa presidente sa Amerika. Landing po mahigalang eroplano sa Russia nga gisakyan ni kinini ang Vladimir Putin. Pareha kadagko nga mga eroplano nga mga presidential airplanes mga sukit tig paminaw. Ninaog si Trump sa red carpet
Ninaog po si Putin sa red carpet, gisugat ni Trump mahigala, murag nagkuros ba na? Pagkangilingiga sa kininiang ila mga kagalaang seremonya, may pakpak si Trump, may lamano si Trump, grabe ka special treatment. Unya, gipaluparan ni Trump mahigala sa Beto Fighter. Nakurat in taon po mahigala sa Putin. Ang Beto Bomber mga higala nga gipalupad dito sa taas, bidahangad-hangad in taon po sa Putin. At pagtagad robotaga mga kaigsunan. Onya, pag press conference, bida, pertegya grabe ka special treatment yun. Ilang gisabutan mahigala usab ang kalinaw unta sa Ukraine. Pero mura man malangan-langan pa ning kalakiha. Onya, mga sukid paminaw ni ingon si Trump nga see you soon. Vladimir, thank you very much. Vladimir. Ingon po Vladimir sa pagyon see you soon. Yes. See you soon in Moscow. Gusto po may galas Vladimir Putin nga mobaw siya makikita ni Trump pero ngadto sa ilang yuta dito sa Moscow. Basin sa kapoy paluparon mahigalang Putin inigabot dito. Kinigawan pang may sutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan mo mga balita'y detalyado at